Bisan gani naagyapoy pressure sa pagpakigrelasyon kay kasagaran sa akong mga katalirungan either minyo na or minyoonon. Pero nakatabang nako ang experience sa babaeng Sulamita dira sa Biblia. Ang babaeng Sulamita, gwapa kaayo. Amira! Maong daghang mga lalaki ang nagukod niya. Pero, mas labaw sa panggawas niya nga kagwapa ang iyang kaanyan sa sulod. Nga maoy tilinguan kami Jehova. Maong bisag ginapresyo siya sa iyang mga kaubang babae nga makigrelasyon kang Solomon, wala jud siya magpadala ni Ana. Maong nagpabilin siyang hinlo at tubangan sa iyang Diyos na si Jehova. Sama sa babaeng Sulamita, terminado kong dili magpadaog sa emosyon o sa pag-pressure sa uban ug nakatunan nako nga ang tinuod nga kalipay naa sa mapailubong paghulat kang Jehova ug samtang nagpaabot ni Ana, gusto ko na padayong mahimong hamtong sa espiritual ug padayong unahon si Jehova kanunay sa akong kinabuhi. Apan, ang mga maaghop man nag-iya sa yuta. Ug mabatunan nila ang tumang kalipay. Tungod sa dagayang pakigdait.